Smile. Smile ko na mo. Malipah na pag-igon sa akong pamilya karon og sa kahangturan. Mo na ang atong topiko. So, may gabi mga seminarians. Gabi. Nakapanhapon na to tanan. Salamat. Kinsa may busog na. Tanan. Kinsa ninyo din eh. Murag nag-uod ko nga ko ang topic ba kay para yun ni natong ninyo. Kinsa ninyo be pataasin ka mo to pila na kabog ninyo ani. Kuhon ninyo. Kaayo ang ninyo. Kuhon. Wala ang mga ulit tao pataasin ka mo kanang kasunod. Balo. Wala pa. Balo. Balog pang ito. Law na to, ugunsan na to ang topic karon mga kabatanunan. Malipayong pamilya, kinsa may nagunaw na nga magtukod og pamilya. Pero ato sang pasalamatan mga kaigsuonan, gusto na ko kaigsuonan akong idala sa inyo nga ngalan kay lahi lang seminarians. Ang seminarians from be connected, pero kung igsuon minaw gid mo kay igsuon biya isang part magsulti ko diri mo minaw igsuon biya ko ninyo. So pasalamat dai ko sa ato ang abiyabihon suluban yung pintas nga igsuon. Thank you sa taga atawan-tawan. Oh, thank you po sa ato ang nag-introduce, no? Sa akong ngalan. So, ang ato karong topiko sa atong pagpadayon, ato rin tanawon mga batanon. Basahan ko ninyo mga kaigsunan. Kamuray ng ingon anak, pero before anak mga igsuon, mag-pray sa ta. Dalay ko ng mahigog mao ng mga Diyos, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Lord, inindapit sa kagabion. Kami maghahangyo kanimo, nga ikaw magapataliwala, dugani kami kaalam. Puna kami sa Holy Spirit. Takusa kami Ginoo sa imong pulong. Ngam ta dili mi makasakit ug labaw sa tanan. Ikaw ang mapadako namo sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa imong pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Kanan niya sa ubos, di na ko nahingandan, atong pulihan na siya, anak-anak. Di ba sa Facebook, anak-anak na siya? Kuan-kuan, anak-anak din na to na siya. Butang, uy, kay lain, kay paminawon na yung mga bata. O, unang ka mga butang, angay mahibaluan sa mapiayon na itungod sa? Anak-anak. Usya po ninyo? Anak-anak. O, di na to na karoon na. Okay. Sa matahong, naman sa idin, ako siya siguroon kay anak-anak biya na siya. O ang unang sugo nga gihatag sa Dios nga danog iba, mao ang thou shalt have anak-anak. Okay, anak-anak. Busa mga kaigsunan, kinahanglan ninyo ang ginawa go to the word and multiply. So, bastos dili. Dili na siya bastos ng anak-anak. Pero mga batanon, ayaw kabalaka kay mag-anak magyapon mo sa umaabot. Busa, ato i-prepare yung kaugalingon sa anak-anak. Okay. Sa sinugdanan o sa sinugdan sa kapanahunan, ginala sa balaan na Diyos ang kasinapian sa anak-anak. Alang sa balaan na magpiayon nga napuyo sa wala pay sa nga kalibutan. So mga kabatanunan o mga ginikanan, di na ko musulti na ito kay anad naman sa anak-anak. Kini mga batanon, kinsa may mga batanon naka-anak-anak na. Wala pa no? Nakasulay na taani. Wala pa gano'n mo. Nasalamat kay mag-anak paghapon mo. Okay, kamaturan number 1. Ang Diyos ang naglalang sa anak-anak o sulod sa kami nyo ang gisugo niya kini. Musa, kanang anak-anak mga magpiayon, ato ng buluhaton. Kisa may di mag-anak-anak magpiayon.
imong kanang murag kanang bitang wala na kay gana o kanang wala gana mo trabaho na imong utok murag naluya-luya na o pag ana di ba labi ka na banat-banat dagan-dagan dahil ko no mga batanon piyong-piyong lang sa mo kayo niya ang tamagdaog sa ato nagawa ng Diyos naglalang sa ana-ana o sulod sa kaminyon gisugo niya kini busa gisugo mga kaminyon raha ayaw mo pag imong nabato si Auntie Diding imong siya gisugo doon na mag-ana basta mag-ana ka kapoy na dyan ko sa akong subject mag-ana ka bawal ha dili mo mag-ana kung nabatay noon bawal mo kita na mga ninyo pataas mo mga ninyo hindi na sila mo pataas sabi niya dalaga pag sila kagapulog na pataas sila mga ninyo wala na ninyo ay salamat ko maway ninyo karong kahit pangutanan ako unya kay nami ko way ninyo ha bantay o sige tungod nga na dili na sila turuha kung dili usa sama ninyo panahon na magninyo ka ninyo ang isgutan panahon na na ninyo na ka mag-ana-ana na mo balaan na siya gihuuyusan na sa inyo Matthew 19:16 ha mga batanon binuhat sa atong balaan nga man o ipanalaginan sa atong may gugmaong maluluwas ang ana-ana ha kamong mga ninyo ay mo kabalaka para maginapi maghinadlaw magbinunta alas 9 alas 12 alas 3 alas 4 alas 5 alas 6 wala problema mga ninyo ana-ana na mo kay gi hatag na sa Ginoo para sa ato nga mga minyo o mga single tupag mo mga single minyo mga single minyo nganong una ito ay dito kapirte pagsuro mo sige pala yung kahakay kanin siya mga ana-ana ni okay oh dili laway dili ko na laway o sige kamay basal gusto dili ang kwartuan balaan dili hugaw Limpyo. dili hugaw limpyo okay dili kasarangan sagrado busa ka ng ana-ana una-una ninyo na nga alas 4 nag-ana-ana mo balaan mo alas 6 nag-ana-ana mo balaan alas 2 kinahanglan ana-ana balaan ko din yung una-una ayaw mo pag una-una nga hugaw o laway para sa mga dalaga tuba para sa mga Ninyo. ninyo very good pero para sa mga dalaga ang mag-ana-ana okay dili usa ka okay nagsusuyo napuyong dili okay dili usa na may okay sige ka muna bahala okay dili lang tinitawhanon Diyos na nusag kini ate mga kaigsunan kani ang ana-ana kuan na siya gilalang ni siya nga kita badlaan hingpit atubangan sa Ginoo o dili angay kaulaw nato ni mga kaigsunan kay kini ang pag-ana-ana mao ni paglambigit sa imong bana o asawa nga pwede express imong gibati nga mautong ka na makita ka sa imong bana joke mga batanon ma-express ang gibati katawa man ka lang ma-express ang imong gibati through ana-ana oo na pasabtot ka mo anong ana-ana mo okay kamaturan number 2 gawa sa kaminyon gitili sa Diyos ang pag-iusap pinagi sa usga po ninyo very good dili ka kay kanato kanana dili nato na siya atong asawa niya kay gusto rin kita mag-ana-ana na makakita ka dili ka pwede mga kaigsunan mo na siya ang naa sa Exodo 20:14 dili ta manapaw okay adunay nagkadalian ang mga kaso nga diin giingon sa Dios nga dili ka mahimo maaplikar okay gawa sa kaminyon nga relasyon relasyon extramarital wala pa'y kasal na pagpakig ana-ana may sunod isa pa ni prostitute sunod pagpamayot o pagpamanumboy okay katutangan mga ana-ana kung nagkigpuyo ka sa imong minahal niya wala pa mo nakasal ang Diyos gusto na magpakasal so ang Ginoo kani kami niyon mga kabatanunan para sa itong seminarians ayaw sa ano kay ato aman to ganin ang ana-ana kani dili nila ang ana kini mga dalaga kamo nga mga dalaga kung gusto mo nga tawgon mo sa Ginoo balaan ayaw sa mo pag ana-ana wa pa mo nakasal kay balaan kaayo na nabutang og dili ang ayan na atong giyawan nga himo ang exercise sa gabi kay kapoy kayo imon man to ni ante nga magkarili exercise
relasyon. Ang relasyon. Kuno nga ang relasyon. Pero mga kaisunan, kau ginagabungkag sa pagpuyo, nabot si Bita katuig. Mga kaisunan, dili ni maghuhukom. Muna itimanan ninyo, walay tao nga maghuhukom ang kalimutan na gawas sa Ginoong Hesus. Kung ugali, naa sa ato dili nabot ng 70 anyos, ang Ginoo ug ikaw maoy na ay relasyon dili kami. Ang giingon lamang sa Biblia nga kung mahimo hunungon apan kung murag kamo na gyud ang mahibalo mga igsoon. Nasa plan ba nato mga batanon? Kung galing ningon na gid mga ante, di na gid makaya, ni maghukom ni ante. Dili ni maghukom ha, walay maghuhukom kay labaw patang hukman sa Ginoo. Paday na to. Number 3. Ang ana-ana gilalang para sa suod sa pagkayusa sa magtiayon. Mao na mga kabatanunan o mga ginikanan. Kung galing isa ka buwan kas ano lang gid mo, wa na gyud relasyon ana mahitabo. Hala, ako tinuig pero okay ra man gihapon. Kamo kay duol-duol mo na. Sulti mo mga banag asawa ka pinagdinuo sa kadlaw. Dili ra. Sa usa ka semana. O dili pod sa usa ka buwan. Sa pagyato ang sulod ang sama ko ni. Hindi ko ra kay sulod ana. Mga batanon, natuo ko nga wala jud inyo ha. Wala pa mo ani ha. Okay ba mo? Very good ba mo? Wala pa jud ha. Okay, wala pa. Oh, sige. Dahil ingon ni ana sa pagkayusa, pinagi sa ana ang duha ka binuhat may mga usa ka unod. Busa ang magtiayon ang Ginoo ko magtapo ang asawa uban na usa na siya kalawas. Usa ka lawas ni Kristo. Ang pag-ana-ana sa magtiayon, usa ka dako nga halalong nga relasyon sa usa ka bana o asawa. Nga kanang ana-ana na to, exercise pa na makarelieve sa mga stress. Ato na siya ma-express pinagi sa atong pagsulti sa bana nga, oy, taypa, isa. Di ba? Nakababot mo. O sige, padayon na, kamo na yung baluan na ha. Padayon na ta. Di na kumangutanan ninyo, kay basig masuko mo. Oh, hangin! Oh, yun ang asawa. Panayaman ninyo ang asawa, biblical. Biblical din, mga batan ang ayasan ng pagsulti sa uyab ani. Kay para na ninamo. Oh, hangin! Nga mga amingan. Pagmatanan! Oh, kumari ka! Oh, hanggang! Hulog sa akong na naman! Ano na mga ito ko? Sa mga paglingan. Versikulo mga ito. Basahan niyo tiwas. Nalayon na. Pasudra ang akong hinuguma sa iyang tanaman. O pakanang sa iyang bunga na pilihon. Oy! Naa sa Solomon na siya makita mga igsoon. Sa Solomon 4:16. Muna, bana na po, tubag. Alihan na ako sa akong kalaman. Maling pa naman na, suon ko na babae, pangasawunan ko. Natigog ko na ang akong hira, uban. Ang akong balsamo, nakaon ko na ang akong udulan sa uban sa dugos. Kaya makalilit ang mga milyon yung labot. Oy, sige, sipod mo. Ay mo ko'y labot, anak kamera, mga babae, anak makakabalo, mga bana, na mga udulan. Ika number 4. Naminaw po ko mga batanon. Paminaw mo, paminaw mo, uma. May mga dugos, sa bayoy, paminaw mo. Parang amo-amo rin. Pinamanan mo, kinahanglan, ato, tiyunago, aton. Ang kanang ana-ana, normal sa ato dapat dyan ato na patugyanan atong bana. Niya pa mo po mga bana, mapanguy-kuy po niyang asawa, niya maligo na po. Kasapot na di po mo, ana, ina mo papakuy-kuy, tapoy na po na mapakuy. Kamong mga asawa, kung murang lahi na, yung bana po, ay na, pasapot yun siya na ligo. Kamong po mga ulitaw, maligo ma. Makahipalo na mo, nga kinanglan mo, dahil yun, kinanglan, exercise niya ni. Kung kinanglan mo, kapoy ko, kinanglan mo, kung alam niya, ana-ana na rin. Ana, ay naman pa yun, ingon pa. Kaya nga naman, usad ay kuno ka, balaan nga butang, o, balaan din eh. Tupak po mo mga batanon. Balaan din eh, paras ninyo. Ay nabasar ka, mura naman nagluya. Ay kabala ka, kay igo po ni siya niya. Ang bana, kinanglan magatugyan na ito sa iyang asawa sa amay nga magtiayon. Oh, yun din ha. Nga sa iyang bana kay ang asawa dili ang magbuot sa kawaling lawas niya. Kung dili ang iyang bana maingon manusa, ang bana dili magabuot sa kawaling lawas kung dili ang iyang asawa. Busa arita mga batanon ha, mga ginikanan iko na patuloy sila. Kamo kung magmini
Hala. Kamu kung magminyo mo mga Paano lang siya? Hunang-hunaan ako magminyo mo kanan inyong gimiyan. Pinagi na siya kagwapo sa inyong paniya ka sa Ginoo. Ikaduha, una iya kini sa Dios, ikaduha iya kini sa akong kapikas. Una, iya ta sa Ginoo, ug ang ikaduha, iya ta sa Ginoo, ug ikaduha iya ta sa bana or asawa. Sa malipayon nga panimalay o pamilya sa Diyos, ang matang kapikas magagahin o panahon. Sa pag-maintinar sa relasyon, pinaagi sa ana-ana o sination ang mga higayon sa pagkasuon. So pinaagi ani nga buhat mga kaigsuunan o mga kaigalaan nga ninyo mga kaigsuunan. Pinaagi ani nga buhat. Diba usahay, kita mga babae ay magpakbaka. Di ba kapuyan na kahit kapuy na uy. Pero ang imong ba na wapa kapuy hala bira ihatag gina kaya naman imo nang Ginoo nga kinahanglan suod mo kung suod ka mo usara mo napaday kamot ka niyo na binuot ko dili itata ko ka ana paday di ba ang kamot uban na si Tiil usara man mo pusa niyo ganing ba na ali diri so tukoy paniut mo niyo ko aning dako paniut ko paniut mo kung sinamong pag ka nung kami sa serversa nga usara mo ayun na yung pag dili dia baka na panigo ayun na yung kaligo ikuman na siya mga batanon ayaw mo kahila sa anak kay balaan balaan na siya ayaw mo paggunaw na nga dili balaan ang sikso sa importante sa tema sa pagpanabot kinahanglan mga batanon makaibalo mo nga kung maganaana kimubunga gid og bata busa ang bata responsibilidad busa kay responsibilidad ayaw sa mo pag-ana-ana ha o ihatag sa nasa itong mga magpapa ayaw sa mo pag-apil-apil bago kami yun pag-undang sa rigla asawa o dinalay pag-undang anak-anak ko anak ko mga babae mga lalaki mga bana dinala kinahan o gana dinala sila mga anak busa yun man dire paninuhaon na to nga kay usang lagi tagalawas lagi bisod pong tigay mato dito nga kamot na dire busa Sister Mersa kung mo ingon ang pa na bisag mabot na kagsitin tawa na malamala na jud ingon na lang jud mo nga sige ana na lang jud kamo po pa na sagdan na po yung asawa bisag kagkag na mong mga puho say di lang makapanulit kalimot ang taon ni kay usay bumabunga na po ni o sagdan na lang jud nya say himuan na lang perfume mga mong mga bawo sa mong puno-puno ana na siya mga batanon ngayon ay sila nga grabe yung pagkaseminara lahi ay ito nasulan hindi mao nakalimot hindi mao makalimot kita mga batanon i-ready inyong kaugalingon nga kanang ana-ana part na sa kami yun o kinahanglan i-dig out mo ang relasyon mo sa imong bana kinsa siya o unsa siya o gimahal ba kanya bisag baho na ta na siya tinoy mo ma di kay baho mo ka kaligo sa dito gusto ba ko na kalimot na ko baho niya kaligo sa dito dili ha bisag baho pumunta di ako masawa o kana mga batanon kana uyab-uyab pa mo nya bunitan na siya kamot siyempre kay grabe naman imong hadlukan no kay magkurkurog na ka pag bunitan na namugnaw ka nya panimutan ka pagpanimot nimo mga batanon ano sa matoy ba mo kamot pero kahit kamot mga batanon tulukan dito loy mo interview mo kamot sagot ang bahog dito singon o timay na mga batanon nahigugma mo ana o kana siya o bisa ka na imong ilong dito kaya na ikaw na ito loy ka na kay kunin mo magsunsuod kay humot ka ikaay pero imo na kung galing ko o mana tinuod nga nahigugma ha kay abot sa panahon mga kapatanunan musugot mong sarili kinakong istorya inyo na yung may experiensyahan o kung dili mo mo dawat sa anak-anak sa iyong bana o asawa dili mo lungtad ang nga relasyon kaya ang relasyon kinahanglan gidesign sa Ginoo nga naay anak-anak busa kanang anak-anak mga babae edad 40 kapin ato yung patugyan ng atong bana kay kanang ilang edad na 40 sa kapin nag-start na po ang ilahang anak na po naganahan sila okay uban sa pagpaubos simba ang uban na labaw pamayo kaysa inyong kagalingon nga ang matag sa kaninyo mga taga-dili lamang sa iyong kagalingon na makaintang kung dili sa intang sa uban sa usap so dili tabag gunong na nga ginantan ko tagang kong trabaho kung bata ayaw kinanglan atong
submit ang itong kaugalingon sa atong asawa o ba na tungod kay Ginoo malipay. Naon na itong mga kaigsunan nga kung unsa ang ikinahanglan sa atong bana maoy ikalipay sa atong Ginoo, ha? Ana, dili kay sa atong bana di magkasabot. Abi mo maritis mo. Ayaw maritis tawo yung bana sa. Pero kung bana sa utong puto, ibawon ayaw tawo niyo. Hala, ayaw niyo imaritis ha. Tamo mga dalaga, ayaw niyo imaritis yung bana sa umabot. Panalitan mo, mublit nga sa kalauna. Sa ka ay alaunan dako. Pagabot, wag di ko nakuha na rin. Ako, wag ko. Yaan ko sa rin. Alaunan dako init ay panahon. Ayaw, din tao ninyo si pare ipamarites. Kay imong kaulawon kay ang imong sinina imo nang ikat-kat dia sa mga dalan kinsay maulaw ikaw dire. Usaraman mo. Ulawon na nato ang atong bana o asawa. Sa may sekreto ninyo, kamuray na hibalo. Kanang inyong mga saya, kamuray gyapon na basta sa ana-ana. Okay, number, wala apat na sa number 5. Doon na ta. Kamaturan, ang pagkabukos ng sa ana-anas ba ng asawa nag-ilustrar sa pagkasuod na mawid dapat malambigit tali. Yan na mga batanon mo ni ato. Mauna siya ang akong ipalalong ang ana-ana. Tungod kay si Kristo, siya ang atong pamanpunon. O kita ang pangasawunon. Kita ang iglesia. Kita ang pagri. Nga babay. Mauna kita mga asawa. Okay. Tungod ini mga maong hinungdan. Pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan o ginahan o makikusa siya sa iyang asawa o sila yung duha mahimong usa kini mag-usa ka misteryo o ini magapasabot ako mga tungod kang Kristo o sa iglesia. Si Kristo mao atong bana. Ang babae mao ang iglesia o ang iglesia kita, babae, lalaki, batanon o mga tigulang kita ang iglesia o kita ang ipasabot nako nganong giabot tong ana-ana tungod kay pasabot nako mga batanon nga kita ang hindi og kinlo nga iglesia o ang babae nga pangasawunon. Mo na ha nga katong ana-ana usa ra to ka ilustrasyon sa pagkaminyoon apan buhaton nato tungod kay kabubuton sa Ginoo. Sama sa banang asawa nga makigsuod sa usa-usa. Si Kristo gusto nga makigsuod pag-ayo ka nato. Atod, di mo magpakita sa inyong mga anak. Iyon anak po ang papakigambigin sa Ginoo. Naa kay kwarto nga imong i-meditate ang Ginoo mga igsoon. Panahon sa letter B. Magahin o panahon aron ang pakigsuran. Kaya nagahunahon ka mo na pinaagi nili makakaplag ka mo sa kinabuhin dayon na kinimauman ang nagpahibatuod may tungod kang Jesus. Mo na mga kaigsunan nga kana nagsigitan basa tuon ta sa kasimana dinhi tungod kay kay baluta nga pinaagi ni makakaplag tag kaluwasan pinaagi kang Jesus nga atong bana ilustrasyon sa atong mga bana dinhi kalibutan. Ingon siya pamalandong sa akong pagpaabot sa hilom diya sa akong espirituhanong pagpamalandong si Kristo na padayag sa iyang mahuna sa mga plano sa iyang mga solusyon akong mga problema akong mga gusto alang sa akong kinabuhi. Si Ginoong Jesus kita mamalandong ta mga kaigsunan. Pagkatambiso nun ta ang akong pagpamalandong kaniya. O kanabitaw ninyong pag-inusara maunang panahon nga si Kristo ni abay ninyo. Sa panahon nga ikaw lang inusara, si Kristo kauban mo. Hinumduman nato na mga igsoon. Sa panahon nga doon na kay problema o nag-inusara ka, mauna ang panahon nga si Kristo abay permanente nimo. Muna hinumduman nato na kamaturan number 6. Ang pagkasuot pinagi sa sekso nag-illustrate sa matinugyan ng mga gumang nga mga maglambigit taliwala sa akong manluwas ka nako. So akong ginaingon na kana ang atong ilustrasyon pagpakidugtong kang Ginoong Hesus pinaagis ng pamilya sa mas banang o kasawa nga nagpadayag sa iyong mga to sa usa-usa. Si Jesus ako nagpadayag sa among nga sa usa-usa. Okay, daghan-daghan. Christ says, if you love me, keep my commandments. Okay, kinsa ni kung magagin ng Jesus ka mo? Ato, patasa ka. Ayaw mo kaulaw. Nga nang kaulaw ng ato ng bana sa Ginoong Jesus. Okay, John 14:15. Ingon siya din kaya nahigog mamanta mga kaigsunan. Abi dito ninyo, kanang atong bana, naana siya mga balaod. Oo, balaod. So ato din na siya ikip. Therefore, ang atong kaugalingon, kita man ang nahigugma sa Ginoo. Kaya ang Ginoo una nahigugma nato. Ni balik kita, if you love me, keep my commandments.
commandments. O ang Ginoo no, ingon siya unang sugo. Have no other gods before me. Ayaw pagbatod og lain nga mga Diyos kay wala ka nako. Dili ta magbatod og gihigog man ako ang Ginoo. Gihigog man ako kung bana nga mao si Jesus. Aduna mi lalo mga relasyon ko sa dili ko maghimo og mga Diyos sa tubangan ko. Kana ang mga Diyos mga kaigsunan. Ako na ibaluan ang Diyos dito sa laing nasod. Grabe, maghimo-himo na silang mga dagko nga mga larawan. Pampuan na nila, kunya usahay ang kinabuhi sa tao, mo ilang ihalay. Mo na ingon nagiro ayaw mo paghimog lain na Diyos, tayo wala na ako. Sama sa matiayod ko panalitan, naakay imong ibutang-butang diha nga mga imuhang sa unang panang XX nimo, na imong patunggi kuan sister Marisa, siyempre, so ito yung bana, no? O, inanak yun ang Ginoo. Have no other gods before me. Dili na to ang Ginoo. Atong i-compare sa nagkalain mga butang kaning kalibutan na. Tuwag ang Diyos, balaan o dili makita. Make no graven images, don't bow down. Okay, dili ta maghimo mana larawan ang mga nililok. Dili ta mo simba ng ini, dili na to iluhod atong kaugalingon. Mo na mga kaigalaan o mga kaigsunan. Wala tay makita ini tungod kay ang Ginoo, dili mo sugot ana kana mga larawan. For example, ang imong pitaka butangan na nato og akong picture sa imong bana. Di ba ka masuko sa sa naan ang akong picture sa imong bana? Di ba ka adtuon ko nimo sudangon? Oh, inaana ang Ginoo, mo nang ipalalom ang atong pagkamagtiayon. Kay si Kristo gusto niya nga walay lain nga atong simbahon gawas sa atong Ginoo. Do not take my name in vain. Dili na to pagamiton ang ngalan niyo ba nga pasitalan. Dili, hey Ginoo ko, yung mga bata-atang ka! Nanay kay tanong, Ginoo ko, kanang Ginoo ko, mo na dili maayo. Kanang Jesus, Maria Jose, gamit na to ang Ginoo, napin si Jose, si Maria, apil na tanan, apil mga apukan, na dili na ano pwede, no? Basta ingon ang Ginoo, do not take my name in vain. Kanang bang murag, wala niyo na expression. Kana ko na yung mga yawa, mga animal, kana siya, dili na siya pwede. Tungod kay, dili ang Ginoo gusto sa mga pagpasipala sa ilang ngalan. Remember my Sabbath day to keep it holy. Kani siya ang ikaupat na sugo. Tanawan niya mga igsoon ang atong sugo. Memorize ng gamay, kasi nakon maabutan niya ng mga pangutan, no? Okay, remember, walay sulat ha. Remember my Sabbath day. Ang iyahang Sabbath ato siyang bana, di nato siya tagiwaan. Tungod kay naa siya yung mga kasukuan. Mao na mga kaigsunan, sa inyong pangunauna niyo pa, unsa may pinakalisod. Ada ta oras ba? Mga dalaga. Lisod ba ni siya? Lisod man ito manon? Lisod lang dili no? Oh, kani, do not take my name in vain. Niyo may kagoy. Wala. Remember my Sabbath day to keep it holy. Sa ikapito, kadlaw atong balaan man siya mga kaigsunan, Exodo 20 versikulo 8. So sa Exodo 20, 3 kayo ni sa 8. Mao na niya mga sugo mga kaigsunan. Nga kaning sugo ang mga kaigsunan, mauna ang gisugo gikan pa sa sinugdanan hangtod sa kanturan. O di na mapanas mga kaigsunan hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Okay, kaning upat no, iyan ni sa paghigugma sa atong Ginoo, sa atong bana. Okay, nanay na yung mga tanong. If you love me, okay, if you love me, have no other gods. Nabalik siya na, muna. Meres ninyo, have no other gods before me. Make no graven images, don't bow down. Okay, do not. Sa inyong natuman, sa inyong nauna lang. Ay, kabalakakit na natuman. Okay. Mandi. Kanin. 5 pa ingon sa 10. May natuman nyo ang itanan. Natuman itanan, no? Okay. Listen ba tumanon ang kasuluan sa Ginoo? Mga kaigsunan, ingon siya din ha. Nagkanihigugma man ta, yung di ba siya? If you love me, keep my commandment.
Dili lisod ang pagtuman kung higugma. Pareha sa imong bana o asawa. Imagine na rin na limahok ng utot-utot ang imong asawa, pero imo man siya higugma. Giangkon nimo siya o gidawat. Ingon ana ang Ginoo mga kaigsunan. Nga bisan sa imong nana lisod apan imo siya higugma. Atong tumanon ang iyang mga suko tungkol kay una siyang nahigugma nato mga igsuon. Do not think. Ingon siya, do not think that I came to destroy the law of the prophets. I didn't come to destroy but to fulfill. Wala ako manis kalibutan. Ingon ang Ginoo. Kaya doon ang uban mga igsoon na wala naman ang sugo. Sa una naman ng sugo, wala na siya. Karon. Apan, ningon ang Ginoo mismo si Jesus. Wala ako manis kalibutan pero sa pagbungkang. Iyang man kung dili, wala man siya rin po isun. Kung dili, iyang gituman noon ang balaod na mauto ang napulo kasugo. O sige ng Isus mga kaigsunan, sa adlaw ipapahulay o balaod na sa kadyo. Sige ng Isus mga igsoon. It is easier for heaven and earth to disappear than for the last stroke of the pen to drop out the law. Okay, kaya masayon pa ko na ang langit o ang yuta mahanaw. Apan bisan usa ka kudlit sa kasuguan, dili mapakyas. Sige ng Isus, ingon siya na sayon pa rin mahanaw ang langit. Mahanaw pa rin ang langit o ang yuta. Apan ang akong mga balaod, bisan usa ka kudlit, di yun na siya pwede na to pakyason. Mao na mga kaigsunan na kining balaod niyatag sa Ginoo tungod kay nahigog mata sa Ginoo. A woman without her man is useless. Basta kita kung kita kuno, wala atong bana bisan unsa pa ta kalig-on mga babae. Kung walay lalaki, wala tay mahimo o wala tay pulos. O kung walay babae o tanawan ng woman diha, kung wala ng man diha, wala di mabilin. Tingali, no? Nabalay ko. Musa na wawi wo. A woman without her man is useless. Kung wala ang lalaki, wala gyud tay Pulos. ang kalibutan na. Walay wom ra pa. Way man, mahimo, wom ra. Diyan ra. Usa ba? Maghimo ay bata. Kita kay mo may man. So importante ang man na mao ang Ginoo mo na nga sige ng Hesus. Nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo para nato nga iyang mga pangasawunon. Kita mga kaigsuonon. Ay, arap na linginan ang man. So, a woman without her man is useless. Wala, kung wala'y lalaki, kung wala si Jesus sa kong ginabuhi, wala tayo manimo, o wala tayo kapuslanan ng kalibutan. Ikaw na tayo pagkatao din yun, niya man ragihapon ka. Okay. Niya pa, yan na pong ituluan niya, okay, yan na po lang ito. A woman without her man is useless. Kita na po, kung ang babae sa atong pagkaminyo, ni kaminyon, kung wala po ang lalaki, luoy po ang lalaki, no? Kung wala po ta. Okay. You shall love the Lord your God with all your tubag po mga iso, labi na po tulong na ta. Okay. Kapag na po basa, kusta? You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. Okay. Tato kong giingon na upat ka buok, no? Ito ang giingon sa Ginoo nga, you shall love the Lord with all your Heart, God. okay, with all your heart. Tato ka na thou shall have no other gods before me. Ingon siya mo to, mga images o mga idol na to. Mo to ikaduha, dili ka mag-bow down. Ang ikatulo, mo to siya thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. Mao to siya igugmao ng Diyos sa tibuok natong kasing-kasing atong kalag o ang atong hunahuna. Mao niya ang unang sugo o dako na sugo mga igsoon. Unsay kaduha ko no? Basa ka man. And the second is Like it, you shall love your neighbor as yourself on these two commandments. ang ikaduha mao kini nga igugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon kay kini mao ang mabalaod o kasubuan o sa mga propeta. Na bisan pa sa una mga igsoon, wa gina yataki sa mga propeta. Mao ni ang ikaduhang sugo nga giingon sa ato mga kaigsuonan, duha na lang kasugo mga igsoon. Kung boto naunawon, pulo lang gihapon.
may gugma ka, di din mo tumanan ng ipapahulay. Mao na nga, sama sa kamot mga kaigsunan. Kining kamot, pinakabuok ni Kulamoy. Ha? Api-api punta. 20? Naghanap po ng kamuta. Pulo! Pero ako ni siya kung kumon. Pila? Duha. Nanaraghapon mga kaigsunan. Mateo 22, 39, 40. Pareha sa baso. Tanawan niyo ang baso mga kaigsunan. Pulo na siya kabuk baso niya. 2, 4, 6, 18. Okay, pulo siya kabuk baso. Nanaw baso. Tanawan niyo. Una. Muna, ikauna, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikauno, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikapulo. So, pinatanan. 10. Okay, gibutang sa, okay, ang isa ko na, no other gods. Sumoto ako ng sumo. Ikaduha, no graven images or image. Next, no name in vain. Sunod, remember the Sabbath day. Naagad siya ang hinumduman mo ang adlaw na ipapahulay. Mao na siya ang upat nga gibutang sa usa ka baso na ag-usa ra dito sa maong pitsil. O kining ikaduha nga baso, honor your parents. Okay. Okay, naran ka pulo. Mao na siya ang ikapulo mga kaigsuonan. So, pulo sila tanan, pero duha ra kapitsil ang gibutangan. O gitunga, tanawan niyo, gitunga sila. O kanang tunga diha, gikan sa una pa yung sa upat mo na paghigugma sa Diyos. Gikan sa una hangtod sa ikaupat na sugo, una na siya masugo na higugmao ng Ginoo. Ang ikaduha, mo na diha, love to God and love your neighbors. Wala nga, kung imo na siya ibutang ang mga baso, pulo na sila tanan. Pero kay ibutang man sa pinsil mo, giduha, duha ra. Pero imo na ibutang-butang sa imong baso, pila tanan? Pulo. Pulo gihapon, pero duha ra mga isunama atong masulti. Okay, nara. O tama sa upat, diha siya. Love to God, o ang isa, love your neighbor. Okay, mo na siya ang gikan sa lima pa yung sa ikapulo, mo na paghigugma sa imong isigkataw. Okay. So mga kaigsunan, si Kristo na ingon, oo, gigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Ang gugma niya mga kaigsunan hinumduman nato nga walay pagkatapos. Bisan pa man dito sa krus sa Kalbaryo, kung galing nga pakyas ta, walay perpekto nato ani mga kaigsunan. Dili ta perpekto ani kasubuan. Apan sultian ko kamo mga kaigsunan. Nga niining pagbitay na dito sa krus Kalbaryo. Ikaw ug ako, kauban ni Jesus, ang kadtong napulo ka mga kasubuan. Napakyas ka sa usa, manilapason ka sa tanan. Pero si Kristo ang nagbitay sa krus Kalbaryo. Para nato mga kaigsunan, imbes kay kita mao'y mutuman ang tanang balaod ug atong nahugaw-hugawan ang atong bana. Si Kristo nagbitay sa krus para natin. Inaana mga kaigsunan, ingon siya, ang akong tubag, nahigugma ako sa Ginoo. Inaana ba sa ganatong tubag mga kaigsunan, ingon ang Ginoo, gihigugma ko ikaw sa walay katapusan na gugma. O panalitan, karon og naa si Jesus, mayon ko ninyo, mayon si Jesus, gihigugma ko ikaw mga batan-on, sa gugmang way pagluban. Unsa po niyo itubag kaniyang Jesus? Dahil pag Ginoo ka na, dahil pag kayo nagduha pa ko Ginoo, Lord, kaya sa kayo parang di pa sure. Dahil pala good Lord, anak ba ta? Kamo din mga ginikanan. Kung gihigugma mga ng Ginoo, sa petong tubag mga kaigsunan. At dito ninyo mga kaigsunan, sultian ko kamo. Sa diha nga si Kristo nagbitay dito sa krus ng Kalbaryo. Sultian mo na ako ang dako na tinago karon pa mo na kay balo. Nga kanang inyong mga ngalan, na balaan niyo nga mga ngalan. Nga wapay na hibaluan na bisan na pa mo sa buangkan. Sa diha nga si Kristo nagbitay dito sa krus. Nailhan ang inyong mga ngalan. Di ba mo mahinungdong nga sa diha nga nagbakta si Kristo dito sa bukid sa Golgotha sa Kalbaryo sa krus. Ang inyong mga hunahuna mga kaigsunan, ang inyong mga kasalanan, atong kasalanan karon nga generation, mauna ang iyang gipasan sa diha nga hapit na siya mamatay. O kanang inyong mga ngalan nga wa pa matukod ani kalibutan na ilahan ni Jesus o kana ang inyong mga ngalan mo natagik sa iyang nahon.
Mga kaigsunan, pagkanindot sa kamatayon na Ginoong Hesus, kung atong nahunaon, nga katong napulo ka mga sugo, sukad sa itong pagkabata, ato nga nang saman, napakyas na to ang pila ka mga sugo. Ang Ginoo gusto siya na walay lain nga Diyos sa tubangan niya. Walay lain nga mga larawan sa tubangan sa Ginoo. Hinumduman ang adlaw ay papahulay di gamiton ang ngalan sa pasipala. O atong tahuron ang atong mga ginikanan. Ato, di ta magpatay, di ta manakaw, di ta magpangawat. O dili ta magsaksi o baka, di nato higugmaon ang nasa atong silingan. Mga kaigsunan, lisod para nato karon. Pero si Ginoong Hesus, sa diha nga nagpakamatay sa krus. Sa diha nga dito siya sa krus sa Kalbaryo. Ikaw o ako mga kaigsunan, iyahanggi pangabugaran. Nahimo siyang abogado nimo mga igsuon, mga kabatanunan. Siya ang imbes kay ikaw mo ay lapugan o lapugan ka sa Ginoo sa kasuko. Si Kristo mo ay nagpatiliwala, nagdupa para nato. Mali pagkanindot og sa diha bisan wala ka may ganyan siya. Kung kamo makaila ka nako og inyong tumanon ang ako mga kasuguan. Isugid ko ikaw sa akong amahan og apil sa iyang mga manunod. Pagkanindot sa saad sa Ginoo. Nindot mo ganay kaya nga isugid ka ni Duterte sa una nga iyaratan kailan. Unsa pagkaha ang atong Ginoo mga igsoon. Pagkadako nga swerte nato sa diha nga si Ginoong Hesus moingon, ikaw Elsa ang akong anak nga pinalangga nga bisan sa imong kasalanan akong ipakamatyan ang imong mga sala o karon ang bita nimo ang kinabuhi mo ay katapusan. Pagkanindot mga kaigsunan, mapakyas ka sa usa sa kasuguan, si Kristo nagpakamatay nimo. Apan kung ikaw napakyas na pod, nabitaw si Ginoong Hesus nagpakamatay na ako. Ang kamatayon ni Jesus mga kaigsunan, usa kadako nga katingalahan sa imong kinabuhi. Ikaw ang unang nahigugma nako, gilukat nimo ako sa Kalbaryo. Ginoo, gikoronahan ikaw matunukon. Ikaw gihigugmaon o Jesus karon. Gigugma ba nato ang Ginoo mga igsuon? Ingon siya na, ikaw higugmaon sa tanang panahon. Samtang kinabuhi, samtang may kinabuhi ako, pag-iangkon, kung imo na akong papahulayon, ikaw higugmaon ko. Mao na mga kaigsunan, naapatay mga panahon karon. Ato bagahangin na Ginoo Lord, higugma ka na ako pag-ayo. Tumanon ako ang imong mga sugo. Tungod kay in return, ikaw nagpakamatay para nako. Mga kaigsunan, walay ihatag na to sa Ginoo. Mga batanon, mahuman na ng provision, pero ang Ginoo, dili happy, bisan pa successful ka di kalibutan. Mga kabatang mga ginikanan, bisan pag ikaw na imong usa ka nindot nga pamilya dinhi sa tawan-tawan, kung wala nimo na angkon si Ginoong Hesus, useless ang atong kinabuhi. Mao na mga kaigsunan, nga sa diha si Kristo dili malipay tagaan atong kwarta tungod kay dato ang Ginoo. Dili malipay atong tagaan properties kay ang Ginoo iya ang kalibutan. Apan ang iyang gikalipay ang paghigugma ragid nato sa Ginoo nga walay puas nga gugma ug walay ikatandi mga kaigsunan. Ang Ginoo hapit na mo padayon. Ang Diyos anaa na sa mga pultahan o ang mga timaylahan anaa mga kaigsunan. Atong gina-admit ng mga kaigsunan o ginaaghat. Ang kasubuan sa Ginoo gaan kayo nga masugo. Dili bugat mga kaigsunan. Dili bugat. Bugat ba ang dili ka magpatay? Mas bugat ang mapatay. Kaya mo pangunahunahon kung saan mo pagpatay. Dili ka mangawat aman. Dili ka mangawat. Mas bugat pa ang pagpangawat kaysa dili pagpangawat. Ang Sabado, magpahulay ka sa akong adlaw na ikapito. Mas bugat ba ang matawag mo sa ikapito? Kaya ko ano mo pahulay. Pero kung mapahulay ka mga kaigsunan, pagkanindot sa imong paminaw, ang mga kasubuan sa Ginoo magaan ug hagkat mga kaigsunan. Kay dito sa bagong langit o bagong yuta, kining kasubuan nga atong isgutan karon motuo mo sa dili. Pasin ra taning kalibutan. Motuo mo sa dili mga batanon. Bisan pa mo o batanon pa. Apan hindi ta balik dito sa abo. Kining napulo kasugo anaa ni siyang trono. Ana ang bandira ang napulo kasugo diya sa imong manan. Sa diha nga ikaw matubang ka ni Jesus mo paso nga modawat sa
inana mga kaigsunan. Busa, ingon ang Ginoo, o Kristo Jesus, biyaan ko ang tanan. Biyaan na to mga kaigsunan, kinikalibutan Kinikalibutan giandam ni sa dako kay nga kalamitan. Ang kalibutan nga atong ipuyan mga kaigsunan na ang tanang balatian, age sa pa. Apan akong isulti ninyo mga kaigsunan. Ang atong Ginoo sa dili pa siya mapalaya, kitang tanan iyang dad-on mga igsuon. O kanan na pulo kasugo, mauna ang reward kung ikaw nang patinumanon. Pag-abot unya sa umanan, mingon ang Ginoo. Ikaw, Sister Babini, tungod kay ikaw na patinumanon hangtod sa imong kamatayon, dawata ang purong-purong. Tungod kay ikaw nagmatinumanon sa akong kasuguan. Di ba nindot kay mga kaigsunan nga modawat ka sa imong crown ang Ginoo mismo. May mutunol sa imong crown. Unya diha itunol sa Ginoo, magilagid o musigla ang mga stars tungod kay ikaw nagmatinumanon sa imong mga kamot. O pagpakan ka sa mga angel sa diha nga mutanaw ka sa napulo kasugo nga hingpit nimo nga gituman mga kaigsunan. Kay ang pagtuman sa kasuguan sa Ginoo mao ikalipay, walay lain nga kalipay sa Ginoo mga igsuon kagabion. Ang pagkamatinumanon, ang pagtuman sa iyang kasuguan mao ang ato karong maangkon, walay kasiguruhan ang kalibutan. Apan ang pagtuman mga kaigsuonan, usa ka dako nga reward nga nagpaabot nato dito sa bagong langit ug bagong yuta. Maya kung handom na unta nilintak naa ang Ginoo magaingon ka natong tanan. Akong mga anak nga pinalangga, makasulod ka mo sa kinabuhi nga walay katapusan. Doon na ba mo tindo nga maingon Ginoo? Andam ko muuban nimo Ginoo. Mutindo ba kita mo hatag patasong kinabuhi Lord? Gusto ko nga mukuyog nimo lisod ang pagtuman sa napulo kasugo pero Ginoo gusto ko tuman. Mabay mo yung anak Ginoo mga kaigsuonan. Lord, utuman ko bisag lisod. Tungod kay gusto sa Ginoo nga kita makauban sa iyang pagpalit. Akong gihangyo kung gusto taguban, muuban ko Ginoo. Hapit na ang panahon mga kaigsuonan. Mga kabatanunan, mingon bata Lord, gusto na ko nga muuban ko Ginoo. Gusto na ko nga inibalik ni mo Ginoo, makakuyog ko anang langit. Gusto na ko nga na ako'y crown Ginoo. Busa mga kaigsuonan, ako nag-iimbita o salamat kaayo sa nagatindog nga makahatag kang Jesus. Wala ka mag-ingon na kung mutindog pa, mahimo naman kong Adventista. Apan ang akong giingon, ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ang pagsubay sa iyang kabubuton, malipayon kayang Ginoo. Akong hangyoon ang tanan nga mag-aampo taalan sa magakuyog sa panahon sa pagbalik sa Ginoo. Dalayon o mahigugmaon ng mga Diyos. Salamat sa mga kaigsuonan na gusto sila mong kuyog ni mo Ginoo, gusto mo tuman. Bisan lisod ang pagtuman sa imong mga kasuguan. Apan salamat kay Ginoo tungod kay sila ni desisyon. Hikapa ang tanan. Nga unta Ginoo, ikaw mag-andam ka na mo ug mahimo kami andam sa ikaduha nimong pagpadayag. Daghang salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay.